presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon, nga kun adunay aso, adunay kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa pasultihon, ako sa muingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon, tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong hunahuna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hello mga kasama, kinigyapo ng inyo Kuya Joel Bensi, kauban sa kong partner Randy Tayad. Mangumusta kaninyong tanan. O sa tanang mga kaigsunan mga kasama, awhagong ko kamo, nga mugamit gyud sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated, sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap, o Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ang atong magtatampo karon pinadaso sa kababae, nga nagpatago lang sa ngan nga Mercy. Kini gibotag duwa sa radyo ni Ria Arellano. Kay galaan, ato magtatampo si Mercy. Kini akong problema bahin ni sa akong bana og sa iyang manghud nga akong bayaw ug kun nganong na problema ko ani nila ingon manggod ini ang mga panghitabo. So there's no sense pretending. Paita ni may masukol to singing contest ay. Permit ang protestaan. Huwag ito'y kahigayunan nga mahimong champion ini. Kaysa pag-audition pa lang daan, wala. Sangkatutak ng mga protestas ubang mga contestant. Mga di na nandiyo ko patugag-tugag apil. Bisag amateur hour para atong apilan. Wag yun ta. Uy, tempa, kanang nagdungan nga nagwara-wara. Kailak ko ana. Da lagi nakailagyod ko, tempa, kinsa magid ni siya, ha? Nagiahak na nakalimot man ko. Uy, pero familiar yun. Kakidort bayaani. Numbers! Ay, daan palagi ko. Nakailag yun ko. Nakailam ka. Nang, di mo takan ako, nang, ha? Ay, uy, nakaila taong ko ni mo dong. Ikaw to si Kulas, no? Si Kulay. Ay, daan palagi ko si Kulay. Loy, si Piat ako sa kalitra. Nakulas man hinoon ako. But anyway, asa yung kauban? Ay, naray, nasunod. Hinay taon kayong mulakaw taon. Pero nagkaila ko na yung kauban. Si Kuani, si Kinsa magining tabaghaka. Uy, sino na ibitaw na nang? Ay, daan pagidbitaw ko. Pero nagkailagid ko. So, si nanay, lagi na nay Petra. Hala, nay, pagdali diha, nay, mabiyaan ka, stray, nay. Ay, sampot hinong kayo naglakaw taon. Nay, pagdali, nay, kaya nagang gwapo dire. Wala, basa lang ka na yan. Puro gapil og triathlon. Awa, wapa giday mausap ang style aning nanay Petra. Laki gihapoy makapaspas ani niya. Awa, oh. Dool kayo, nanay nang, dool na kayo. Ay, pastilan. Kalayo ba sa daan ang inyong bayo? Gikan sa karsada, Mercy. Oy, nga nung dinimansad mo na mulyo? Ay, ang imong anak kasi Binok may pangutan-aana na ikon nga nung ni amin niya dadadinhi. Asa des Binok? Naaman nay, waman siya trabaho ro, natuog pa tingali. Sige lang akong pukawin. Relax mo diha ha. Dang, wawa mo tao yung makaon. Di hagutuman na tao na. Ay, ipanong ka dito sa kusina dong Kulay. Tuwa pa man to'y bahaw dito. Sentensya hito. Kaya ako sa pukawon si Binok, akong paibawon nga ni amo. Nay, pahuay sa diha ha. Awan sa man, gigutom sa kanay? Ay, gutom yun unta. Oy, yung ano na unta man, napuspon? Ay, manggod. Si Kulay ramanggoy imong giagdag kaon. Hala, naunsa man kanay. Oy, kaon dito na, lakaw. Dungan mo panungkab ni Kulay. Oy, kanusuroy mo nga ninay. O, dong Binok, kayon sao mangguning manghod mo, kinis Kulay. Ano man? Naginanggaw na po ni dito? Wow na yun, nanggaw ko taon. Nanggaw taon may nangbutan ako ha. Ilom niya, Kulay. Tinuod ito na. Kining Binok, dong, muhang yun lang ta ko ni mo ba nga
tabangin ni Skulay nga makakitag trabaho dong. Aron magkatabang-tabang ni tao nako sa among kalisod dito sa bukid ba? Sabot mo pasabot na nga anila una sa kulay din ako. Aw ka na, kundi ni mula inon og sabot. Ano lang inon man ay nga ako maning manghod. Ay, salamat nga nakasabot ka dong. Ano kong dili? Sige. Kaon sa mo diya ha, kay maligos ako. May duty pa ko karon. Istoryaho lang nato na iguli na ako ha. Okay, sige, pangaon mo diya. Day, timanan lang nanay si kulay ha. Oo, dong binok. Gusto dahil sa kong ugangan nga makakita og trabaho ang usa niya ka anak nga si Kulay. Maong iya lang unang gipa-istar diri sa amo si Kulay. Unya to? Sige nay. Ako lay bahala ni kulay din eh. Nga ikaw, ayun na kayo pala biglihok sa mga gimoton din sa bahay. Okay, hinamdumi. Idara na biya ka. Luya na kay kaglinaktan. Ay, linaktan raman sa luya nako, nak. Pero fighter pa man ang inahan ni mo eh. Musukol pa ni Derbe. Mao dong, ganina bitaw pagpaingon nila nga ni. Nakita na akong naglakaw sa eskina. Nakita na ako sa nanay dito. Naglakaw paingon din he. Pagkahinay naman lang yun. Pero, modaog pag yun ni siya kung makiglumba na siya sa baodong. Pero pag singgit akong nanay nga, nay, dali, nay, nadaghang laki nga rin, nay. Hala, grabe ang kusuga naman hinoong nilakaw. Kusog pa squiti sa pardo. Ay, sa pwede, Merce, oy. Basig makuya pa na hinaon tatong sa sobrang kakusog. Habungod sa ito, eh. Unsa naman doon anas nanay? Nakasakay nagbas? Tuwa na day. Nakasakay na. Asa naman Kulay? Ito, gisugo na ako. Ay. Ano man ka? Kalamo na itong panghupawa. Mura man tagkuan, mura napalit ang akong buhok na naigos imong panghupaw. Ay, murag magguba sa itong budget ani. Imbis sakto ron tato na ito. Ay, sus na unsa ay nagunauna adong. Uy, mag-budget kang utag maayo. Good, paigo lagi na. Mo lagi. Ibaw ka sa konsuldo nga igo-igo ang taon na ito. Yan, saan man na ni mo, imo na papahawaon ang imong manghod. Kaluoy po din taong Kulay. Ay, kining mata ang manghod say. Magdagot ko, badlungon kayo. Ay, syempre, maguwang man ka. Ikay mangunay og badlong ana. Lisod man sa lang laing tao mo ay imong pabadlongon ana. Ikaw, gyud. Basta, magpabadlong ka na. Sultihin na ko, ha? Kaya ako dahil dispatch na. Buutan man na sa Kulay, good, uy. Buutan lagi, dali mabuang sa barkada. Ito bukid ay. Buang na mga barkada. Ikaw lagi makadisiplina anak dong. Kay ikaw may maguwang. Mga sultihin na ko, ha? Kung unsik kalaki na bata rin isang tangwa ko. Trabaho ba ko? Lagi dong. Dahil, wap lagi linungag. Na, mau pag-abot na ko gasunod raman ta. Wala maglungag si Kulay? Wap mas kulay nga rin. Uy, asa di ay? Ako na bata. Dihala ka. Uy, asa ka, uy? Tao na ko din, tao. Naunsa mo sa Kulay? Gitugon man ta tunako nga palungagon. Magdaron ta kog sudan. Na, unsaong katus maguwang ron. Stoy, Tigong. Uy, Uy. Binok. Kakita ka sa kumanghodong, kulay ba? Si Kulay, noy. Itando na ko tindahan nilang ng Martina, noy. Nagkinom to sila. Mo ba? Salamat ha. Ay, gigin eh. Ito, antado ko. Pantel yung bataan eh. Nabuang na sa barkada eh. Karong ka lang ka. Sod. Ano, noy? Di ba gayang nanda ka? Di ka magbarkada-barkada din eh? Di Noy. palungag ka ng mamanang limon niya, waka maglungag. Gisugo kanyang palungag, di ba? Nakalimutan ko. Limot ka kay guna mo yung barkada? Kulay. Di ba gayang nanda ka? Magtarong ka din eh. Ha? Ora ba'y makalaban mo yung buwangan ka? Sipo ka yung ulo ko. Napaputos ka yung kulata. Na. Sorry na ko, noy. Limot gani. Sorry. Pero wag to. Ngaw mo, noy. Kulay. Ano, noy? Sunod ha. Ayag biyain ng bahay ha. Lakaw ka kaganyan, wag ani mo sirhin yung putahan. Pagtarong din dito. Tingalig. Idiport ka dito. Buki mga ka. Sorry na gani. Lungag to. Gawin puta. Naanalag dapati, uy. Kasabi, pero ayaw dapati, dong. Huwag mo ursa nga. May igog na siya kung kumawa. Nga may kumo na ako. Dari ba may ilang kadugo? Na. Ay, dong, relax, kalagot, uy. Kalagot. Sige na, relax na lang diha. Nakalungag naman ko. Hapit na tumaluto, mga on na taron.
Ikaw din naglungag? Oo, kato nilakaw ka. Kato nangita kasi mong manghod, naglungag kog dali-dali. Ay, pastilan. Sige. Ako mo itong gipalungag. Nakalungag na di ka? Mana, oy, hapit na to, maluto, mangaon na taron. Kinis agong bataa, kinis kulay, himarkada kaayo. Unya, kung dadonas barkada, di kin mo balibad. Mao nga, giamaman lang yun namong among kaugalingon. Unya, sa dihang milakaw na, mo'y akong naabtan nga naghilak ang iyang manghut. Unya, may lagoms now. Unya, kulay. Uy, naunsa ka, uy. Kulata kong manoy na. Nga naman! Gisugo mo niyang bayad sa kurinti kay putla niya ta. Na natintal mo ato raffle ticket na baligyang doon ay premium inuba ba. Matuwi palit ko kay dugay ni ko nang andoy nga makasakyanan ba. Nga nalimot ko nga probaya dito sa kurinti. Naunsa man ka, anong imo man sang gipalit in town? Uy, syempre masuko gismanoy ni mo anak kay putlanan ko tas kurente niya imo kikasto. Gilimot ko. Katong premium inuba mo yung katintal na ko. Kulay, uy, ginoo ko in town. Ayaw taon pabadlong si mong maguwang. Doon kay lisod, kay mahinaykan ka. Na, mabalik ka dito sa bukid. Ngayon ako sorry. Ngayon ko sorry. Ay, na, sige. Ako ray am-am ni Manoy ni mo. Lakaw hinuon ka, panghugas itos mga plato, aron magsukad sad ka dito, iguman ni mong pugas. Nang. Nga nang imo man sa gidapatan ng imong manghud, uy. Sa una, ako palit ng ice cream. Nga, nakasama na. Ay, bisa, nagnakasa, di ka manapat. Imo man ang igsuon. Disiplinaha, istoryahig tarong. Bitaw ako nang gikulata para madisiplina. Ay, bastilan bayan ninyo binok. Uy, usamos makastress na ako. Managsuon in town mo, nga nang magdinapatay mangyud mo. Unya, og musukol lang mangod ni mo, magsukmagay mo. Pakauhaw mo sa itong mga silingan din, saba kay mustanan. Lasa ni hati na kong Johnson na bata. Muusap pa gani na. Di pa gani na magtarong. Papulion mo na. O di gani na papaliyas mo na. Tung binok. Murag ako'y nibatig kabalaka kay mangulata manggudnis binok. Kunyang akong gikahadlukan og musukol ning iyang manghod. Di kadakong gubot. Wag yun niya pasayloa. Para bayad masagod sa kuryente, niya gipalit og ticket nga raffles, paita sa gyud, nadani ko rin siya sa premium nga Innova. Unya, pagabuntag ana, asam nis binok, sayo man siya ron. Pero, day off man tingay ron niya. Asa ka di ay no? Tanaw na ko sa gawas. Uy, unsa nang sakyan nga nagparking sa among tungod? Innova. Ang kinsa man na, uy. Dong! Dong binok! Dong! Ay, asa man guno man ito bag. Dong! Dong binok, asa day ka, oy? Wa man kay trabaho, anong wa man ka dini, asa day ka? Binok! Binok! Nang! Uy, kulay wa ka kitang manoy ni mo? Kakuan, kining, murag kabantay ko nang, may gawas ba to? Uy. Hala. Innova. Maunang premium. Maunang premium. Ipalit akong raffle ticket. Nakadaog ko. Ha? Nakadaog tingali ko. Nakagihatod nilang Innova rin isbay. Katong premium ba? Mauna siya nang ang Innova. Unsa? Oo. Si Binok ay... Binok, Dong! Manoy. Nakadaog ko, Manoy. Maunang premium, Manoy. Innova na eh. Nakadaog ko. Ilang gihatod na premium din sa tuwa. Nakadaog ko. Ay! Binok! Naunsa ka man ay mukalit naman ka. Ay mo nagidukol sa kaldero ng manghod mo. Nagkadaog na gali. Angay kang malipay kay layo ang premium Innova. Premium mata mo? Ha? Nga mo man igisakyan sa nagputol sa kuryente? Diputlan tas kuryente kay wata kabayad. Kayong saon ang igbabayad di palit mag-ticket ng hanggaw. Kinikuwang tulong na kuwang kanin. Mo na akong problema, gikulata sa kumbana yang manghod, oy, gipalayas pagyud. Wa mi mahibaw og asa paingon, ako'y nabalaka. Unsa no pasabot inis nanay nga wa na dinhing iyahang anak? Unsa man kamo ang pasultihon? Unsa akong buhaton? Mercy. Hello Lord, thank you Lord, Mama Mary, salamat sa mga pag-ampo, ma. Ate,
magpasalamat ako sa mga mama nga padayon ni palit sa ato ang Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy pirmi ang mga bata nya para sa mga dagko. Don Pepe Dark Chocolate, Diamond Yema o BM Special, Tasty Fish Cracker ug sa Paulitos Macaroni Crunch. Klaro na Randy ha, tasty dili pisty. Tasty Fish Cracker. Palit mo kay Lami. Kanang tasty fish cracker gini. Hello, may adlaw. Good morning, Ate Jinjin. May adlaw, Jen. Goliath. Good morning, tanan. Sa tanan, Ate Pres, good morning. Labi na yun sa tanan na to. Sunan nga kanunay yung nagsunod sa mga programa na to, didi. Thank you kayo. Straight to the point. Yung mga drama. Unya, sumbunganan yung mga drama na sad. Unya, ini kagabi, straight to the point, evening edition. Unya, mao na siya ato ang mga programa din si sa tanan ato mga kaigsunan nga namati gyud. Thank you so much kanyo tanan. Unya salamat sa iyo sa mga bata nga kanunay nga naginom sa tuang. Don't Pepe Tablia mo na the best kayo. Don't Pepe Tablia imnanan niyo mga bata padung mo sa eskwela kay lami kana nya og gumsan mo OBM special og ingon man kaning Paulitos kaning Diamond Yema special mo na lami isad kay natong ugum-ugumon padung ta sa atong eskwelahan nya kining tasty fish cracker mo ni ato ang kadun-kanon ha padung ta sa eskwelahan por og kaning Paulitos makaron. Ate Pres. Okay, ang sender nato karong adlaw Goliath. Murag si Mercy. Si Mercy Ate Pres. Kaning dili mo kadto problema ang kuan ni Mercy Ate Pres ang iyang bayaw taon bayaw ba Ate Pres? Brother-in-law? Brother-in-law. Bayaw ba na sa siya? Anak sigsoon siyang bana yung kulaga. Anak? Manghod sa igsoon siyang bana. Manghod nga igsoon sa iyang bana, mo yung gikulata. Yang manghod. Manghod sa bana niya. Manghod sa bana niya. Kulata sa magwang. Yang bana ay magwang si Bino. Bayaw na. Manghod di Bino. Kulata kay. Usa or gisugo bayad sa kurente gipalit mo ticket. Usa tikita gulyat. Kuan kada bang namoy babutag ko sa Facebook usay kanang palit lang mo 380 nga ang premium kaning sakyadana. Mao ni 380 ra ang raffle ticket nya ang premium kaning butag dato Ranger. Legit na. Maunay importante Ate Pres. Baunay ang wata kay bao legit man ano. Pero baunay lang ipang butang-butang ron din adagan pud mamalit baya. Abasin og legit gina siya. Grabe to ibang yung kubra ka usap nahog na og murag ang raffle na lagi paagi sa kuan Facebook karon. Bantayan gyud na to di ta magdali-dali og palit og ginana kay lima. Kakuya pud na anar sa Facebook. No, tinuod niya wata kay bao. Uy, wata kay bao. Asang premium. Mao na. Di ka na maayo. Para na. Ayaw lang ay Ayaw sa dihatag ang bayad sa Facebook sa. Mao na Ate Pres, gikulata niya kay niingon yang manggoda. Mao na di ang daog nako nakadaog ko. Nakadaog nga mao ni nagputol sa tukrete. Mao ni gisakyan. Mao ni ilubahan nga gisakyan sa mga tao nga nagputol sa tukrete. Tuo sa giyan ang daog ticket. Kadaog ko. Sakyan dahil mga taga-electric company. Kahanggaw niya. Sa palong si Kulay. Kaya na ko ipambit. Sige ma'am, ipambit ko. Kuwari ka Genesis 4, verse 8. Unya, si Cain, mingon kang Abel. Kani si Cain si Abel, mo ni unang mga anak na eranog ni iba. Mangadto kita sa uma. Sa dito na sila sa kaumahan, giunay ni Cain pagpatay ang iyang igsoon. Mao akong gisulti. Mao bito ni, nakatubito ni tambong kulan og kanang seminar sa Blood of Christ. Kaning linya mo niya kung gitiman na netong pare nga na speaker niya na siya nga in the Old Testament Abel paint the ground with his blood because Cain killed him. In the New Testament Jesus paint the cross to redeem all mankind. Kani ako ning gibasa gulat kay ako but pasabot nga sa una pang balaan kasulatan na gid mo nagsuon nga di magkauyon. Apan ini kasuhin gina sila. Apan ini suwat nga tong gitagal kinabuhi karong gulat. Akong pangutana. Usa man niyang bango dili ni kuwang-kuwang? Wa ba ka ni magu? Wala ni kuan. Wa ka ni mo sa drugas? Kasina man ka na. Kasina. Ang karing di adere? Oo, di ba? Kasina or greed or something. Ang pasabot pa nga, na may managsuon nga, dili magkauyon. Pero, ang ako taputana din sa itong sugilanon sa unod, di wa ba ka ni mag-intra-intra o drugs? Bisyo. Pero ayaw. Kaya ako tulad ko. Kay butam na yung manghod ka na. Ang ingon lagi magulang, ayaw pagbarkada-barkada, kaya di kataga din In fairness, sa batanoon pa ko, na narbaho ko, ginanyo ko itong papagulyat. Masumok nga ni ikaglugar labi nag-squatter, pangamigo ko'y dayon hikabot.
No, Dili ka magkontrahan. Correct, Ug na ay manghingi og gis tagae. Like 20. Ug na ay mangawat pakawata. Kuwata. di ay. Oo, ug na ay mas Balik kawatan na, pakawata dili kay sa imong kinabuhi mo ikwaon. Kani, tingin nga, ay, para barkada din kay di ka taga din nga, nakikinom man, nakigbarkada man dayon. Mo na nga, perting sukuas ka ng maguwa nga si Binok. Ang ako'y kakuanan ni Gulat nga, papulion na dito sa probinsya, oy. May pa. Ayaw ikisi may mabuhian na dito. Tuwa man na yung mama. Mama mo. Kunya, ningon na mga asawa, di kadaga naman kung maunong, daga Maamong. madamay. Maamong. Kaya ang asawa, ningon ba yung daan nga, sus, mag-away mo, tudkan kong stress. Di mo, ang asawa, pero nung turo kong hubag-hubag. Di kadua, sa diyan na naman ni Binok nga, itong budget, sakto ron tanin nato, kaya ako sweldo taon. Why problema na, kaya mo na iksuon. Pero katong asawa, nga, ako, ma-stress ko kapel, matukan ko ka, hubag-hubag tungon mag-sik, mag-away. Sa ato, pwede maamong, kaulian na dito Binok sa probinsya. Okay, kasi, imong mama, tinutiguang naman to, pero lahi man yun ang inahanong na sa Ug iyang ato sa kilira. probinsya, makatanom. Di ba? Makatanong ka sa probinsya, tanong-tanong ka. Pwede mag-paluyan niya sa probinsya niya, padadanan niya konsumo at pres, di ba? Correct. Kaysa mas stress na, hay, uy, ka na magpuyo sa ato ba ya? Magkuno na, hain na, abri pa man ng gate, oras ato mo abot, asa ron nakatog, wabaron pareglahi. Mabalakab yata, no? Maimo ko na una, magrigor man nga asa mo. Asa ka ron, nakauya ba ka ron 16 anyo? Pero katoy tagay nyo ha, bam. Asa? At di ato sa inyo hang balay, wa gito di mapakuha na lang. Ay, di ko to. Maistorya ta man ni Okay, sige. Katong nautical nga nakapuyo sa bahay nako. Dili ang iyang uyuan, commander-in-chief diha sa police station sa Mabulo. Dili siya mo puyo dito, kay naay nagka mga bata, kanang magtuon siya. Ari sa to, bisag akong ipuyan na to, gamay kay mura lang layag, nakatong ni Goliath sa una. Gamay ka na, pulbang triangle, mura lang layag. Tuon man ko, ako nangutang naman ko pagkaon. Ug to makakaon lang diha, i-charge sa ako, silang kay nakuha, nag-training para baka. Pila mi istorya, after mga 2 weeks, nga 2 may duha kay udto, may ako naman nagsige magbako, kay muli na sa inyo, nagsigil ko. Anong hilak sa muli na mag yung hilak di ka, gutom siguro ka. Siya, mawili mo kukunin mo. Ay, ko nga, ay, nan ko kilaki, kaya muna mo trabaho. At least ako sa radyo siya. Ako manggod ba nga, doon, kasi mana ko nagpuyo diri, kaya waligay ko na mo gilabtan. Nana siya. Pinagulo siya wa ilabti. Nag-uol. Sa tagsar ko sa kitagbayot nga gidugo, sa ilabti for 2 weeks. Ako sa nuna, huwag mo ko ina. Kaya ko ang puzzle, Tihon.